Maadjong adlaw sa tanan dalhin natog sa inkatiri gabi kay gimingaw kuno si Jang Dalton nagsidalton kay natog pa kay buntag pa man ni sa Ju. Ani abot na pag ijang yaya. Sita sa buntag mo arhin naman si yaya Queenie. Ako ngisi-ngisi lamang ko pero labad ka jugang Adja na mo katingada ng gapas ang danggan kay nagbutang gud kog eardrop aron ma-absorb sa gapas ang eardrop kay mulanay man. Ang gililig ang bana dari unsa gidiga mo ni ja para sa among pamahaw. Unsa bang gahilak-hilak man daari. Naputan kun sa hinudyo pag ijang pinalit kahoy di man musiga. Siga man hinuon pero grabe ka apiki. Atong kabon ra ijang kahag sa ni Suda ani. Lakaw man nagsadyo ganina kay na malingki. Ang ging nalaging gikutasan ko. Karning baboy man dai ni wa ko kay bagon sa ana ni ja pagluto. Di apoy kakao dari. Nanguha mas Queenie kakao gahapon sa Maribuhok. Aw na to ni cellphone ni tatay kin sa ijang kachat. Si Rosalie di ay kay nagpapalit mas Rosalie motor. Yun do may ijang sales agent. Mobalik tag Suda ari. Kay na ako ipakita ninyo gitagaan kog pasalubong ni Miss Platino. Daghang salamat igsuon ni ni Ate Lorna Platino. Jawam ko kay nimdum sa ijangan. Basta kay bawa nagakinsa ka Miss Platino daghang salamat daari. Fresh from Hong Kong pa ni siya mga kagahi. So ato aning abrihan murag sa amin ni isa. Lami ra ba ning samina kay naay dako dyan na pay gamay. Zoom in zoom out ba. Naam ko ingani sa una kay hamon ni lingkuran da pislat. Sayang ligado na buskag. Makanaw sa ko sang naong kay taud-taud nagajud ko ka pa namin. Nagajud ko kabantay sang naong grabe daghan gihapoy bugi. Mao daghang bugas wa kay naman day problema sa ang hormones. So dapoy isa ato pong abrihan og sani kini. Abi pug sa amin pero di ay kana dag papilit sa ref. Diya kay wa mag-ref na magidada rito ara mas abang bay. Ato ara man ning ikip kay tara ni itaod di mo balhin nato sa tang bagong bay. Di ap koy gamay nga parcel daari. Kay si Tiri maluoy ko mag-vlog dani ijang kamera wa si tripod. Di ay us mo pocket man ni. Unsa kay di man ni mataorag tripod ug wa ning ang gipalit. Kay wa man na Shopee ug Lazada ako ra may naa di ako ra ning order para ni ja. Hinatag ra po ning kamera ha gitagsaan mi daani daghang salamat ni Ate M dani si gahatag daning kamera na mga ni. Sa mga gusto mag-vlog nga naay ka-afford pwede mo mopalit og nganing kamera kay gwapo ka jud ni i-vlog. Labi na tong DJI Pocket 2. Pero naanong ko po'y Pocket 3 mo gawas wa ko kay baw kanus arang kalagmay jud ning mga kamera sa DJI. Highly recommended gyud na pero sayang video magkurug-kurug kay kana bitong di ko maka-charge da. Di ma-charge ang kamera nga DJI cellphone ta. So nga na si ja Pocket 1 man gud ni. Ang Pocket 2 ay problema kay mataura naman to sa tripod. O di bali pay naghang igsuon kay di malagi ka maupod magkuri-kuri. Basta mga ingani na ako ra pay jahang asaligan. Hang mga igsuon kay wa man mga alamag ug ingani harap na silang gipangtudluan. O di ba dako nang ngisi. Basta mo ngisi ganig buntag ni tibok adlaw na ni magsige ngisi. Ang sa bang hitabo ang ganing galit malampo kog kalipong. Di higda sa lamang pukog karijo. Di pa yang bana grabing kasamukan ka gimingaw naman ning ana-ana. Isa unda lutas sa ana-ana. Aside sa kusahos nga wa pa mauli Grabe ni ang lawas sa di ko makasabot sa sobrang kakapoy. Bawo ni basig mao siguro pud ni Tumas og nakay problema sa imong thyroid. Bawo na lamag ana-ana puhunog okay na. Mao ni jang giluto ganina isi puro man kubaw. Mating nga di ka kahilisan dani magpurigit itong butlo dani. Mata ko alas 4 alas 5 buntag mukaan ko na nagutmil og alas 8 na katasan ako kakanin na ko na nag-rice og sudan. Humot mo pagkaadto ni jang giluto pero mao lagi nang labaw lagi kubaw. Gay anay makaning karniha. Muro mag-arang kagahi ni alagay-lagudyon. Adobo kuno ni jahaman to jang giingnan nga lami pag naiparis utan ning palit si jaog nangka ba ni nabuang naman siguro ko di ay ubod sa kuan kawajan. Ginisa nga bamboo shoot. Lami man pud ni nga pait-pait nga murag tamis-tamis nga hani bandi masabot. Pero maadyo ni pagkakumot mo wa maning pait. Lisod pa ni i-prepare ng utanan ni. Kasamad-samad pagkadanis lai sa butong di gani gukdon kag banakon kay kaning kabutungan man ay puy anag banakon. Kauna-una na ko dari kaon kay di magsilbig magpauwawahay ko kay grabing katasan jang tantaod bususo na pud nas bibi. Laki ka pa umuk-umuk pa man tos tiri galigad-ligad pa wa paganahay mo bakod. Si Queenie pud bago pa pud na magligo ni bibi. Man ako ni kung mo na ko kaon ninyo oy bahala mo diha. Pero gisamok na stirik pa kaon kay nalagi tambaw ni sa imnon pag alas 8. Sabi ning baldado naman ning atang ubang organ sa lawas. Di aday ko dari ujap hinatag ning Amy ug ni Ate Ferlisa. Bukaon ko gamay ra pagkaadyo pang lasara ba. Grabe gyud nang ikagad yang punatuhot do ning isa ka garapon. Wa man siguro bawal basta kay motilaw ra. Ug asa siguro pud kabari limong higupon nga ujap awa na impas nga sigariha. Ara ba pang tiyam-tiyam ra ba pala sa lasas dila aron di pud kaadyo laay agahangang sudan. Uban man mga appetizer nga na mga ginamos. Ja so kasi lilimunsito kalami. Ako agamahan kasi susado sag bata kay namikil manis ninja kay kasusuon naman ninja di man pwede di kumukaandaan kay malipong ta. Grabe lagi ning hanglihok lagi puro na lamang gadyo dali-dali. Kay mo palang ilangay ko wa na. Mapugtas na gato ang bata. Na gani sa maligo ko mao pagani pagsablig na musuwagit naman hagbugan wa gid taon malugdi. Ano man mga bugan sa mga inahan kita giptipa na. Mao nang nalipay ko kay Des Queenie ahang nabira. Ang mutabang-tabang nagbuntag bantay sa bata. Jug napay mo tanda na daring mga igsuon mo angay pug ko. Kay madyo na laman ba makapahoy-pahuway pug ko. I love nanay. I love nanay. I love nanay. Diba? I love nanay. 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 Itun, anang itun,
sa grabing kakapoy kaajo makalipay pag kaajo na kay bata. Uy, na makay aho hagwaon sa labi naginganing mo response na. Sos mura jud gitik agang kasing-kasing. Wag tang lagi tanan nimo kakapoy imong bata mong ngisi na nimo. Upay lagi tanang mga kasakit sa daghan. Suryahe ba? Kamusta ha? Ano yung nasa na langgam? Kamusta ba? Kamusta ha? Ninti na ko. Istorya hagtarong. Ganang istorya nga tinarong. Kamusta mo ka dalto? Nung hilak mo ka ganina. Nasakit yung ti dyan. Kaigit ka dalto. Oo na, di kayo. Unsa man iro? Ito. Manok? Pero nga bagi istorya. Pagkataon yan eh. Pagkatawag niya sa manok ba na sila kay ngarap niya pagkatawag tao. Anak, ano man ang kamutan ng mga makatirpilar anak. Diyan sa makasimuta tayo, nakita ka? Uy, Kita ka? sabi ko. I love you. Naglaway. Kay busog sa milk ni mother. Kay nag-resume naman, nag-breastfeed na na. Ayun, kapungot. Ako ni-discover na sa kagalingan, dali ra ko mairita. Manong mawit ka nas undoy lagi usahay. Pagkapalis, nangisnak mig mangga. Itagaan naming ay sa darig mangga, kinibitang mangga nga Indian mo kunitawag na, hindi ka ni Aslum. Pero wag hangi pangitahinon katuhinong Bisaya nga mangga bita katong dabong, mula gumo man tuarang lami ato eh. Si undoy sa gayayo ni Ninja kay gamit dari busy mi darig panungkab. Ja, syempre chika-chika pod may kay panagsarpos ing katiri mula agdari. So hapit man makalimtig ang mga sigarilyas. Palit man mig sigarilyas dito sa Dimiyaw gahapon, hapit kadto makalimtig kay ako hingalimtanan si ko kaajo ron. Nawa kita kada nagayilo-yilo na. Lugar ko si pangitag sigarilyas da season mo puning prutasa. Adyo gani gahapon kay nakakitas undoy display dito sa daplig karsada. Nagpapalit gazug ko. Sa gahapon di pa ni sa kaadyo hinog mo pa green matungwa pa ko ganahay mo kaon pero karon arang lamian na. Karabing tamisa ra bagajud. Kami kadyo ni hamoy-hamo dyan. Adyo lang mo kumpiyansa at pagkaon daan is jung tadlir kaya jag tenlon na. Buang na. Lugdat jud ng kalimutaw. Nga na ra bagajud ko sa una hapit ko maintunsis. Sambag putong ahuan ning babag bito nagpanit sang tilaok da. Lugdat kuno gang mata madyo gani kay abtik pagang maguning pukpuk sa likod. Diha puto tayo nga liso kuno pud sa santol. Daan na dagad kong sungkaban sa una. Bawo nga sa una nga pangtundon mo ng liso santol. Ang mga maguwang kay ilang pangtundon di sundog-sundog puko daning babag bitaw pa na sang tilao. Di wa na gateka-teka na natarantar kuno gang maguwang bangagan pa kuno ang tangkag lagpot kuno liso. Wa mo ko kay namdam ilara mo kong gisubajan. Baog tinuod ba pudaw ilara po kong gisugsug. Di isa ka baji dari na adik sa lato-lato. Sige pagkadisag pang inganyo na hu. Asa ko mainganyo kit akos pajag-pajag sa isang kamot. Pero muhawit ta kay murag na curious puko daning duaan ni. Daanam ko ning duwa sa una janing balik ra karon. Kalingaw da gazid pud na bangga-bangga ba. Pero di pwede darig maglato-lato kuno bata matuog na buang na makurat. Ani nga time grabing labara gazid sang ang lawas arang kapuja. Ha na lang gilingaw-lingaw ang kagalingan labog da apo koy kauban ba jada pud mi mga sima-simaen. Sakto ka jug amang ujab kay di am day mangga hapit makalimti na pag-ujab lami jud ni Paris ning ujab sa mangga kay kaning ujab pa man good sweet and sour ni. Di ni katup itong grabing parata ka jud nga ning ingkit nimo wa na guba na imong naong sa kaparat. Luto na panidaan. Bawo lagi pagiun sa ni pagluto basi kita magtamakan ni. Uy inahan sa kanon ning panabang ano ni hangbana dani tukara naman pus adyo. Sa may gayayo da ari kay panagsara lagi mi makabanding-banding is istorya nga na. Wato nang bata naghilak ya jarago nagigar-agaraan. Pero pagkataon ni hilak na gazid kay nangadyo na magjep-jep. Pag magsuso na tog bitaw na ja kay nag-init magijang liko di amo sa panggiarsa. Naon ni nang naong di madruwing. Kila muruk lam nang naong gamudtek maning atang bata in taon. Daghay ni nga na grabing tambekar kuno gahang bata. Unsan saan man nangag di na pasuson. Saan man na pagdayet nga sakto ra man pugang gipadidi ni ja. Breast milk ra man ni nakatilaw ra ni katong nay formula das ning agi nga pila ra pagkaadlaw na mangibalik sa breast milk. Ako nagani gipakonsulta sa pidya ingin man nga okay ra kuno kay muniwang ra nig mangipon na. Ja syempre dako ba ja pa sa daan pagawas mo nang dako jud si ja. Hapit ba ni 4 ka kilo pagawas diri ka na hu. Lisod man pagkaadso hinuog bugamay si ja. Mo dako gud si ja. Ja gracias Ginoo abunda pagatang gatas. Nakatilaw lang gud ni formula kay mamantong nilakaw lay kun adto kog Cebu. Pero mix gihapon to adjay adlaw nga inkompleto jud nga formula na adjay breast milk nga masagol kaya mang ipaadto sa igsuong undoy. Tumpa. Ug magabi ako na lang magladjog-ladjog ni Bibi. Kaya muli mas ko ni alas 5 sa hapon kay tawad sa pijang bata to pijang banang masakiton. Sa okay ra po nag-stay out ragang kauban kay piut lagi po dari mauwaw po tagari patugon. Halos lagi gihapon di gihapon ko makatug ug magabi kay ag bata magsige magpangadyo. Kay aha man jang breast milk ug balik 1 to 2 hours ra man jud basta breast milk gut mo na pud si ja. Tural ra kuno na kadali ra ma-digest ning breast milk. Unsa mahadlok po formula kay dagko ka jud jang duay bisag maka-burp si ja magduay-duay gihapon mahadlok ug matabukan bitaw kay ang matug bitaw unsa mulanay ra nga na jang matabukan ba. Lahi man jang duay sa formula kay grabe man
kalapot mura maghukaw. Adlek man jag mo agi bitos jang agi anag hangin sa matabukan sa nga nagmatog jadi ko makakita manangahan alam jang breast milk jud og gabi bahalag magbilar-bilar ko. Nay usahay mangulipi kung undoy kay sa maghukago kun jag ako grabing kapuzon hadari pero ako man mo pasuso nga magsisay ang pasuso nga magsisay mo pasuso nga pwede pasuso jang lisik. Pero grabe jud ang kapudsa kaazo ni guman nagpasuso jang pukawon kay ang pa-burp lang lagi pa-burp niya ang mga newborn kay hadlekon ang jang natukan. Kay di maka-burp musaka man tulang kinaangan dari sa ibabaw jang mugawas silang baba jang matukan jang musud silang agi anag hangin delikado. So ani ratataman mga kagay makita lang ta sunod natong video.